ako na dyan gitarong ang net mga ka-gin bells. Kaya nga ko ang mga pato, bisag asa mo, lakaw, lagyo kaayo din mag sige og itai. So ganaan ako siya net diha, di nakasulod ang mga kuan. Naay mga ondiri og kuan mga ka-gin bells kanang pato nga gagmay, kuhaan nila og ulo. Ulo ra ilang kaunon. So wala ko kabalo kung saan yung mga ani nga ulo ra may kaunon. So mo na ako kuan gitarong na pang mga net kay nadapa naman go dagisi pa jud. So mo na akong gi-repair dayon mahurot mo gud akong gagmay nga pato kay kanon sa murag nay iring diri nga layaw nga magsubay-subay diri. So akong linana na lang kay nagisi man ang net good. So safe ra pud sila, di ra pud sila kaunon ng mga mananap. I-transfer na ako sila diri na pud may bag-o nga mga piso. So diri na ako ibutang piso sa manok. Nagbuhi kong manok kay sa diya nahurot mo gud akong manok. Nahurot og ka dungoy. So nagbuhi na sad mi og another manok. Kay may na lang ihawon og walay sud-an no. Kay diri na gyud ta maka kuaning mamuhi ta. So sa naging adlaw nahalinan ko og pato and ani laki dako kayo. So nihalin po to siya og 700 kapin kay kuan man to siya 400 4 kilos. Dayon tag 180 man ako ang baligya. So dako-dako na kog halin sa isa ka pato. So na may mamalit na ko diri pato. Bay-ubay po ng mga suki na ako mga Chinese kay kusog na sila mga og pato ang mga Chinese. So anak ko yung mga dagko-dagko diri nga pato. Kuha na lang ni sila. Imbis 11 na sila kabuok, 8 na lang sila kabuok kay gikaon lagi sa ambot sa mga on diri wa jud mi kabantay. Ang duda is layaw nga iring. Ulo ra iyang kaunon kay mga ilaga diri wala naman kay gipanguha man sa akong mga iring. Mga ilaga. Ang ilaga na nasa ibabaw diha sa kuan ng lubi. Ang lubi na pa ilang gihugno mga putot hugnoon sa mga ilaga. So na ako'y mga gagmay nga piso. Hinatag po ni sa ante sa akong partner. So, may madagko ni sila puhon. So maka-income ka gyud ta. Nindot kung naagitay binuhi diri sa tuwang palibot. Kay maski wala tay trabaho, naragyo mo palit, maka-income ra pud ta din makasud-an. So ana ra gyud mga ka-jingle sa ato ang buhay probinsya. Pinobre lang god. So mao ra to for today's video.